nay. Isa mo lang. Bye-bye, ma'am. Ako na po ni si Universe and Family. Karon guys, na may dahang-dahon nagkamungay na sa gawas. Kautan na po ni sa mga kamungay. Tangan o, pritong isda. Nandiyan, nagprito dahil ko kan guys, buwad nga, mangsik. Sunog na. Si Mama Pascual. Dahan. Udah tahu dapat terberber pa parang may sobra pa ako. Hindi mo may klase per subject na. Wala pa mas party man mo magbaon. Kanon. Hey guys, Party na magbalon. Christmas party nila na magbaon. luwag sudan ra dito. Kasi Manila, bagawan ni Banbaw kanon, kinay Jollibee. Jollibee man to. Dire. Jollibee diri. Kasi magtagasin mo ang regalo. Balo mo ito ako ay love. Ha? Okay lang. Hindi nang gipuan mong giputos. Mutag pang babae, hindi mapunta. Dili. Ang giputos dito ay ang ngalan sa murag nickname na ay gender kung babae pag lalaki din ilang gusto. Butang man dito kung sa ilang gusto pero di magpebalo kung kinsa. Pero na gender. O na gender. Okay ba mo lalaki pero mo ka ba 15 pangalan? Okay. Okay. Babae mo na daw tan. Ha? Babae. Sis. Murag diyang tatay, ang isang classmate nga, tagaan ni Jagit, gipost na rin diyang dinang kamuti. Ningila ko no. Bitaw, ningang sa tay. Kung magkatapok-tapok na, magka-istorya-istorya, ba dyan may sa mga kahagi nila. Yung mama na ganaan ni tatay nga, mag-istorya-istorya sa mga Nihilak sa kamote? Gipostan ko rin diyang dinang nga kamuti. Silbay-sabay. Pagbuan, pag nila, uy, para ikaw may nakakaiba dito sa Indian party. Kung ano sila, lupit talaga ni Gian. Ano? Mo na lang gipaong? Yes, ma'am. Christmas in the air, nagadjud guys. Ginoo ko rin na dyan napudngan, Pasko na. Ako, ganahan dyan ko mangarte. Sa daga pa ko hantod karon, di na utro nagangkaw galingan. Mo nagingan nga, di na utro nagangkaw galingan para magustuhan ka sa lain. Kukunsa ka, mo dyan eh mo ang ipakita. Ako di man kaya mo utro nagangkaw galingan para magustuhan ninyo. Kung sa inyo ang nakita na inani ramang gadyo. Dagan day kayong salamat guys sa tanang viewers and subscribers, labi na sa mga bagong ning subscribe sa ang channel. Dagan kayong salamat ninyo guys. Adya naman po ninyo kalimti o kanang like, share o comment. Adya naman mo o kanang comment. So nani ko na o kabarag-vlog na baga kugnaong. Bitaw guys, joke ra. Excited na kasi mo ang Christmas party no, nga nagbaon. Excited din. Kasi ganag Christmas party reporting. Christmas party, dyan na pa reporting. Reporting na rin. Pero ka na sir. Ay, tabaga bay, busog ka bay. Excited pa pa nung tayo ni. Guman na mag-resist class, yun na mag-ihapon. Bati kay may strategy kay good kay klasiyan ko nung biniya karo. Yung pwede din naman tayo. May klasiyan lagi ni na pariporting on galing ni. Ang uban maestra niyon sila nga dita mo klasiyan og mahapa. Problema sa lingaw mo. Ito maestra jud siya bisan gapon gabay na lang tea time. Nagdali-dali gyud siya gatag og activity para makaklase sa namo. Karon Dapat kasaghan sa mo mag-enjoy kay Christmas party. di lagi kay Pero kamura po i-dyan ginahuna para namin may bawan. ha. Oo. Kaya. Bitaw, Kaya. muna sakto nga maestra. Kamura dyan ginahuna po daro mo namin may bawan sa Party man. party. Party man eh. Bisa na. Para pag ma-enjoy siya. Nagamanda na wani klase. Kano sa balik? Work ko. Sa January 4. Ang taas sa din yung bakasyon. Ulit tagbol. Work ka. Nagkakuan. Mag-Christmas. Kuha na po na pupunta, may size na lang. Sobra naman na ipliti. Hindi mo review, babay tang. Eh, saba! Naki 1,600, naki 1,000 eh. Pamili ka na ka. Papa na pa ni may bilin. Ano? Siya. Yan.
di pa ka magpabilin. Kamunggay naman, sige, yaw-yaw. Kamunggay na eh. Tara ba kang tatay, yung mga tita ni mo. Kamunggay na yun eh. Isa yung... Isa may luwag ka na pag-dugli naman yung luwag. Dugli-duglig-luwag, siguro ganahan ka dugli-duglig asawa. Bawal na ba kuno ng dugli-duglig-luwag, kaya maduhay mo ang asawa. Sa asawa na yun. Gabi kasawa oh. Nagkaroon yung mga asawa niyo. Kaya yung pagkaon. Ano? Huwag dito. Lumpia man na dito. Lumpia oh. Yung piyaw. Pagkakit. Mo to yung giamutan na pa 150. Umba. Anak pinarito. Huwag manok nga nito. May presentasyon na. May mga presentasyon. Ano? Masaya, mukanta. Para ba sa una, na Christmas party nga. Mukanta ka. Yung mga tayo nagtatangan. Hindi na tao. Balo? Pwede may mga to ni Papa? Yung pasungkong pang karoon? Ha? Oo, ilaman. Ito ko na siya. Mukha ko na tabi. Pwede mga to. Pako ka na, mukha na ta. Sige lang makagislit. Ano din mga to? Para ba sa una nga, mag-Christmas party sila sa Manila nga. Makadto ta. Bukan graduato. Tanaw ta. Sige, bukan graduato. Elementar eh. Ang graduato, grade 3. Oo. Bukan graduato karoon. Fourth year. Nawan. Hindi na pwede. Pwede man. Mawala man dyan taliliw. Di man tayo pasudlo ng parents after tag. Hindi pa sudlod. Party man. Di lagi party, rutibok party. Ang party Unya. hapon. Unya, bahay ng party. Wala ka to ka dito. Pasudlo pa kagad. Diyan kayo magbitbit ng kuglitson. Hindi kaya po mo pasadlam siya magbitbit kuglitson. Nakabit-bit ko pasudlo ka. Magbitbit kuglitson. Litson na Pero ba flowing yung nga pa. napitunggan man sa guard boy? Ha? Kana namin ko yung mama ni sa section kuan din ang guard kimuban mo. Ikura magato. Sana mga ginikanan. Ito man nilang kuhan, purpose. Balo nila. Mukhaan na ka ma? Upang maluto yung kanun. Ay, kanun, maluto yan. Hindi ka na, lata mo na. Pwede na. Ha? Pwede. Magtimpla tapuan guys. Ovaltine. Ang painit sa kuto-kuto. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Mga na to, ni kanta ko no. Sa eskwelahan nga. Pag ulit na ako, nagdala ko 100 pay. Naka first prize. Giyundang yung ko to. Katong kuha nung sa tong event sa elementary. Dahil nga, kalit-kalit kantag yan. Kini premium din. Pa, pwede man magtanong lyrics. Ipakanta ko din. Ako may nag-grand champion na to. Di gitagaan ko 100. Pag wala hindi siya nagdagan sobre ma. Ang premium ma. 100 nagsud. Siya diyang sobre. Muto, wig, ida akong central. Tungutra. Halina ma. May nam kaginit ma. Ah, dili ko. Pinag-inom May na. kaginit. Oo. Kaon na lang ko. Hindi mo ilagay sa pamangit mingkoy. Pamangit. Ang sikot kaon. Mahaw ta guys. Ano nga guys? Namin yung buwaran na saging ni Paris. Hindi na po. Diyan ko dahil. Kasi nari bulang mo pa kay tabo. Ang kamot ito dahil mo. Diyan lagi ang tubo dahil mo. Hmm? Ang kamot eh. Sakit ka pa ng tawad. Okay. Yung tigil makaon ko yun. Putla na lang ngayon mong tawad ma. Ako lang sinatag. Parang wala na akong kasi. Hindi ka magantos. May manampot lang kay isa ramang kasakit. Nagamanwa na. Pimpang na doon. Na may putdok dahil kulihan ng katunay marag stainless na tiil. Mura ng mini. Putlo ni pagtangan. At gusto na sakit. Isang sakitan rap. Nanay, gani po sakit nila ang lukunan. Ang kananay lukunan na nila. Hindi mo mga nagtuhod nga. Uwag, ramay tambalan ako. Agoy, giatod lang. Ako na lang yung baligya do. Magyabuyab sila lagi. Mawag sakit sa tuhod. Oo. Huwag kita na dagan na. Sika tanas TikTok. Dagan siya. Di pamati sa lawas. Pag nabuk sa uwag, pinangawala. Uy, katawa rin yung siya ba yun? Ikuto o ala. Hindi, mawag. Makawala ka.
Makauyab ka ba? Oo. Hindi naman ka makapokus ug na si mo ang tuhod. Kinain mo na si mo ang uyab. Hindi na ka batil sa. May pa sila na Christmas party ang kita ma. Nakita makipag party. Sa itin nakajus giyan sa ijang party guys. May jahang kuan. Tuong mama guys, huwag ko ma-excite. Klase ni Ron. Ang ganda mag-isang sapatos karing duha puti o karing item kay sabi ko may ijang suoto na diha nakatungtong. Ang ijang napilian kari. Na may gitara lagi. Dahil? Diyan na ay mga kuanda na guys, mga gamit ni Junjun sa motor kay maradyo na dyan siyang tricycle kay nagguba. Dito sa among Sumukat si Bingo ng ilaw. isusi akong giduhan. Kani di ayin puti kay nga sapatos di ka. Pati kayo kay taas ba? Nadre. Diyan kari ang bagong pinalit namo, di din sa suoto. Giyagi mo ang tubig gi. Ang langan-langan ulit kami minsan na. Karagyan. Mukanta ka gi nagdalagi kag kuan gi guitar. Group of the Miss. Ngunit isa. Nalagi diyang kuan guys. Diyang regalo. Regalong daya. Excited na siya sa diyang party. Bye-bye. Isa mo lang. Bye-bye, ma'am. Kasi ato ako. Bye-bye. Na tricycle ni siya guys nagguba. Wa pa ni siya kabiyahe, bawo kanu sa pa ni siya makabiyahe balik. Majunon pa. Pangit, good morning Pangit. Sa karon guys, manglakaw mi ni Junjun kay magtumig friend. Ja, manglakaw sa mi guys, magkuan mi mag-single. Adto sa mi ma. Marabig si Bojas ga baha magkilo aramang mahal kilos Bombay. Unom pa ni. Saan ka na? Kabaka na ng ipatong sa. Ang ito yun. Ang kanang isa-asa. Katubangan. Ipatong. Pwede na ikatong. Parang guys. Parang kalisod. Yun na, hinay-hinay lang. Hindi karang kainit. Huwag ka naglisod. Huwag ka naglisod pa. Sibog na rin gamay. Luwag pa maghahangin likod.
Diya guys, padung na may uli guys. Marabing lisira mag-single nga na idaghang da. Nalisod ko dari sang kwan guys, sitwasyon. Nasapak sa duha ka plastic. Antoso na laman kay dira man po nag-tricycle man gud guys, naguba muna mo magamit. Guys. Sibat na miss. Bye. Marabing lisira nagangkas. Kabibad og duha ka plastic na dako. Hindi na ni matangtang og mako na ko malubos. Sagdi lang, siya na lang. Diya guys, kamong tanan guys, kamusta mo? Diya daghan kayong salamat sa inyong suporta sa channel, sa pirmi ninyong pantanaw. Daghan kayong salamat guys, diya daghan pod kayong salamat sa mga bagong ning subscribe. Salamat kaadyo ninyong tanan. Di ko mabung og pasalamat ninyong tanan guys. Sa sige ninyong subaybay sa ang vlog. Na pinakatong nay sugod sinugdanan hantod karon nga nagihapon nga wa gadget puli daghan kayong salamat nga kaybaw na mo guys ug kanang kinsa mo. Jamarto shout out ninyong tanan guys. Daghan kayong salamat sa inyong love ug support sa among channel sa sige ninyong pananaw sang vlog.